Unsa man ang Biblia? Ningon ang kaduhang Pedro 1:22 nga namulong ang mga tawo gikan sa Dios samtang gidala sila sa Espiritu Santo. Mga pulong kini sa Dios ngadto sa mga taong gidala sa Espiritu Santo. Namulong kining mga tawhana samtang gidala sila sa Espiritu Santo. Maingon nga gipalid, gidala ug nilawig uban sa hangin ang sakayang tunay layag. Dinasig ug ginamhan sa Espiritu Santo ang mga nagsulat sa Biblia. Gipalid ug gidala sila sa Espiritu Santo aron magpadayag sa pulong sa Dios. Dili gikan sa mga tao ang Biblia ug wala kini magpadayag sa mga hunahuna raning mga tawhana. Gisulat hinuon nila ang pulong nga gikan sa Dios. Niingon ang ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan giginhawa sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagtulid, pagmatuto diha sa pagkamatarong. Gininhawa sa Dios ang Biblia, giginhawa kini gikan sa pagkamao sa Dios. Bisan unsang gi-exhale nato gininhawa nato o giginhawa kini gikan sa atong pagkatao. Busa ang Biblia nga gininhawa sa Dios giginhawa gikan sa pagkamao sa Dios. Naa sa Biblia ang elemento mismo sa Dios. Ang Dios kahayag, kinabuhi, gugma, gahom, kaalam, ug daghang uban pang butang. Giginhawa na nganha sa Biblia kining tanang butang nga iya sa pagkamao sa Dios. Niingon ang ikaduhang Timoteo 3:15 nga ang balaang kasulatan makahimo nimong maalamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga naa ni Kristo Jesus. Kaon inom kanimo Ginoo, kaon pagbasa, inom pagampo. Basa ampo, kaon inom nimo. Basa ampo, maangkon kanamo. Pakana ako og paimna, busgang gigutom og giuhaw. Sa kalipay puna og matagbaw, sa kagutom og sa kauhaw.